Bisan pa man nga apektado kita sa Amihan ug Shear Line kuwang gihapon ang uwan sa Visayas. Base sa datos sa PAGASA gikan Enero 1 hangtod Enero 21, kolor pula ang Cebu, Bohol, Siquijor, Biliran, Leyte provinces, Negros Oriental ug Samar provinces. Nagpasabot kini nga natala sa maong mga lugar ang way below normal rainfall amount. Samtang color yellow usab ang pipila ka mga lugar diin but pasabot nga below normal rainfall amount. Sa pagkaron way shear line nga nakaapekto sa pipila ka lugar sa nasod. Wala gihapoy na sigpatan nga low pressure area sa sulod ug sa gawa sa Philippine Area of Responsibility. Hanging amihan ang nakaapekto sa northern Luzon samtang posibleng masinati ang mga localized thunderstorms sa ubang bahin sa nasod matud kini sa PAGASA. Samtang makasinati og maayong panahon ang Central ug Eastern Visayas ug kini base sa rainfall forecast sa Metro Weather. Taliwaan niini posibleng masinati ang light to moderate rains sa pipila ka mga lugar sa nasod karong hapon ug unyang gabi.